Marag idol jud tamong duha. Idol. Hiso Sami Haralis. Pagkalami ba sa inyong topic? Si Madam Pearly, lagaw ko no dito Boy Nonoy sila. Abaw sa Si Jam Jam Camino, greet me Papa J Boy Nonoy sa Baldon Motor Parts, sa brake light, salamat ka brigada. Si Donna Micaela Estrada. Ako Papa J always ko naka-lipstick para makanubyo ako. Tanawon ang bibig, tanawon ang bibig. Pagkapula sa bibig. Si Rolly Jackie Gonzaga pabati sa Pulonoleng Tupis. Ako igsuon kay Mama si Merlina Gonzaga. Sa imuha na naman, Brad. Ay, sa ako na naman si Joseph Cabanyo, Gapututan. Good morning, hello, good morning. Hello, good morning! Si Maribel Apura, good morning, Papa J. Kagboy Nonoy. Watching from Thailand. Uy! Lakbay ni Ken, pag-greet naman dyan sa Alonso family and Daldi family. Salamat. Si Amilin, good morning sa amo, Amilin. Bago ka maglakat, ayaw Amilin, ha? Si Marby Ariglo, Boy Nonoy, Papa G, pakigreet ako sang Ariglo sa Kugunal, Barangay Taplan. Oh, Mayla. Good morning ka ninyo. Si Rinan Herbolinggo, good morning. Pakigreet naman kami nga naminaw sa inyo subong. Uy, naminaw. Papa J og Boy Nonoy, aga pagi kamo nga duwa ba? Aga subong indi odto si Delia nga always naka-lipstick. Kag kay Ipapang Ili nga always tagapamati. Okay kaayo, good morning kaninyo. Si Madam Eva Sumagpaw, belated happy birthday kanday Nadi Miguel. Kag si Cute Rose sang December 1, good morning. Happy Greetings birthday. coming from Madam Eva Sumagpaw. Madam. Si Junito Panulin akon pre hindi ko gid type ang my lipstick. Junito, hindi mo gusto ang may lipstick. Si Karen Onding Blantokas, good morning. Si Madam Maribel Vallejo Garcia, good morning. Si Angel Bellones Pahada, good morning. Si Dongski, good morning. Dikinya, good morning. Kag si Kimby Carillo, good morning. How do you do? How do you do, do? I'm glad to be with you. Anjo. Larga pula. Ayaw. Para magsiyuyoy. Mayong aga sa inyo duha Papa J Boy Nonoy. Idol tagid kamo. Uy, salamat kaayo ha. Basta idol, tinsol. Kapen pa Papa J Boy Nonoy. Kung ako ang ma-assign mag-duty sa aga, Aba. ang inyong programa na ginang akong ginapangita. Uy, salamat kaayo. Salamat. Itago na lang ako, Papa J. Boy Nonoy, sa pangalan nga Alfredo. O sa ako, kabarangay Tanod. Uy! Tanod? Otro pa di ay ni Tanod? Tanod. Aha. Idol ako, Papa J. Boy Nonoy, sa si Chief Tanod Boy Nonoy. Oy! Mayara kita sang kapihan matagaga ha para sa dugang inyo nga ihibalo kag seminar. Magpakig angot lamang kanakon. Pamati sa Chief Tanod. Ay isiwan ko kamo sang bago ninyo nga kwan nga Anong issue mo, Chief? Kwaning armless. Armless. Pamati ni mo Alfredo ha. Alfredo ha? Dugay na kong barangay Tanod, Papa J. Boy Nonoy. Sultiro pa ako. Okay na kayo, sultiro pa. Ang pangidaran ko subong, ara na sa 34, Papa J. Boy Nonoy. 34. Okay pa na, supol pa. Ini, Papa J. Boy Nonoy. May crush ka ginaligawan ako nga isa ka babae. Ngitago na lang nato sa pangalan nga Ami. Niya. Ami ko ikaw. Sukad, Papa J. Boy Nonoy, nga nakaila ko si Ami daw. Na-capture gid ni Ami nga ako ang tagipuso. Ay, aba. Nga permaminti na lang Papa J. Boy Nonoy nga siya ang ginasinggit sa ako ang heart. Pero Papa J. Boy Nonoy, bilang isa ka barangay Tanod, ako man nagapatuman Papa J. Boy Nonoy sa katawhay sa mong lugar. Pero
Nga ang di ko gid matawhay ang ako ang tagipusoon pag si Ami na ang istoryahan. Bakit Na-in love. kaya? Na-in love kay Ami, Papa J-Boy Nunoy. Pero may dakong pero, Papa J-Boy Nunoy. Nagsugod ang tanan akong problema, sang. Nagsugod na ako og pagpanligaw kay Ami. Para gid ninyong maintindihan, Papa J-Boy Nunoy. Amo ni ang mga natabo. Ya? Ami. Oy. Ya? Wala ka duty sa buong ya? Nag-file ko og leave kami. Ay. Gusto na ko mapahulay-hulay Ay, gamay. okay la. Timpla na ba ka sa akong Oo, kape? ara na dira alam. Ya, pati ang imo nga breakfast sa buong. Ara na dira. salamat. Oo. Salamat ka. Ayag, malisin siya. Gali ko karon sa imo. Kay basi karon sa gabi ba na magabihan ako. Malagaw ako pud sa akon nga mga barkada. Dali lang. Lingkod sa... Oo, ya. Lingkod sa... Wala gid ako nakabisita ya dito kay papa ka kay mama sa patio ya ba. Sagdi na lang. Kaya nagkaintindi naman ang ato ang mga Ay, ginikanan sa nga gani, ya. nag-pass away. Gani. Sige lang abi ya. Anong tama nabi na ya kay kita naman lang bilin. Hindi sino-sino man lang magbuliganay kundi kita naman lang di ba ya? Eksakto ako ang utod nga. Oo. Pero ya malakat ko karon basi kun magabihan ko ba. Ami, pwede ba ko muhangyo kanimo? Sige ya. Bilang imong kuya, Oo. ako gusto na ko nga safe ka permanente. Di ko gusto nga maabot sa punto nga maabot ang panahon nga hasta ikaw maabot sa punto nga may mahitabo ka nimong di maayo. Ya. Kabalo ba ka, Ami, nga bago namatay si tatay? Gipromise ko gid sa iya nga at ipanon kag maayo. Ihatag ko kanimo ang tanan nimong gusto. O protektahan ta ka sa kusin o man nga mupasakit kanimo. O kung pwede lang, ang akong kabuhi, ang akong ikambyo para lang safety ikaw, himuon ko ka na, Ami. Si kuya pala. Ikaw ka OA sa imo ya. Hindi ya. Amo ganing naglisensya ko sa imo ya. Naintindihan taman ikaw ya nga ginaprotektahan mo ako. Kay siyempre magulang ko ikaw magserbi nga tatay ko. Og ako ang imo nga manghod, serbi nga nanay mo. O di ba sino ba mabuligan na ya kundi kita-kita man lang ya. Pero ang gusto na ako nga permanente ka safety. No. Ya. Di na ko gusto nga Upot ko maabot lang- sa panahon nga magbasol, magmahay ako. Hindi ya. Ako ya. 23 anyos na kuya kag isa pa ya. 23 anyos ka. May buot naman kuya. Pero, Hindi ko gusto pagpabayaan na kaugalingon kuya. Kag isa pa ya, hindi ko pag i-break ang promise mo sa akon.
kag promise ko sa imo nga kinahanglan nga magbuligan na kita duwa kag isa pa wala sang sikreto nga tago-taguon para iwas bala sa gamoya. Di ba ya? Sige, musugot ko pero tawagan ko nimo ha kay sundoon ta ka. Ate sige ya. Ate masugot ka na ya nga. Masugot ka. Malagaw ka na karon ya. Sigurado, masugot ako. Wow, salamat kaayo ya. Thank you kaayo. Sige. Oo, ang babait ninyo. Thank you. Pakiliwat to. Unsa ko na? Thank you. Ang babait nimo. Thank you. Sige, Nepiso. Kano ko papuli karon niya. sige, Bago sige. ako magaling diri karon niya. Madigyan mo na anay ko. Kana. Sige ya, Very good, salamat. very good. Salamat kay nag-adto yung diri. Oo. Kag-isa pa, medyo dugay na kita. Wala nagkakita. Kay kabalaw ka nga daan si kuya. Grabe kita ang pagprotekta niya sa akon. Isa pa gani, bisan subay. Kung kaya niya punggan nga, makagat lang ako. Hindi niya gusto. Bitaw, Pero nagsibat lang ako dito. Kag isa pa, lain ginisensya ko kay kuya. anong gambal mo dito niya? Ambal ko nga, maglagaw ako pod sa mga barkada ko. Kag si kuya, wala kabalo nga. Makig-date gali ako sa imo. Ginimo ko ato, Fred, kay tungod nga, namista ka. Di ba? Ako, namiss mo ko, Fred. Siyempre naman, ikaw pa. Bisan, Ante, sige, kung namiss mo ko, bi, ihikapi mo nga ido, bi, imo ido. wala mo ko ido diri. Pero Pwede man na ka ng anak sa iro. ang anak sa ido, Oo. Unsa na? ang anak sa ido. Tutoy, di ba? Oo, tutoy. Tutoy mula. Tutoy mula is a color. Ang partner sa tutoy mula is tutoy muti. Tay. Ikaw pala. Ikaw ba? Ikaw. Ikaw pala, Fred. Pero amin, Hindi pala may duty ka, subo. wala kay Ay. ang balik kapitan mag rest day lang anay ko kay gabi. Grabe among libot diri nagrunda mi. Ay, tuod ka? Amo gani Ako nga. gabi may nadakpan mi gabi. Oo. Dira sa may Ay, nabalitaan may ko hilamunan. ato. Grabe to. Ay, ala. Ang babae Nag-ano sila? nag-practice og kabayo. Ala ka namin, no? Tinga nakita. kita, hindi ba na dapat kung ano, pabayaan nyo na lang na basta amo na. Dito pwede Di ba kay nagapangalipay man na sila iya? Dito pwede kay skandalo to. Hindi ko may makakita eh. Pero Pero bitaw no. kay nagrunda mi gabi pa Sa kita na bagay, ko. no? Wala pa siya nagkontento nagkabayo. Pagkatapos ng kabayo, practice mo siya pag-iring-iring. Ayaw lang gani. Tugang. Oy sila nag-iro-iro. Hapit na. Uy, Kung, ala, kung, ay. kung wala na Uy, mo siya ala. nasakpan Wala, na... Kahuluya. Iro-iro na mo sunod na. Ala, dapat gani mga muna nga butang, hindi sila dai. Isa pa, dapat hindi sila tira. Grabe nga mga tao. Hindi nga, ay, kalain. Pero- Oo, bitaw gang, ganun, nidala magkagbatuta nga. Di ba wala ka duty karon? Ganong gang naman yung tawag sa kuwa nga. Di pa man ta mag-on. Di ba wala pag ikunin mo gisagot? Hindi mo bala gusto nga tawagon ta kasi Siyempre gusto. Na-amaze lang ko sa O, di mga. ba? Oo. Hindi po. Nanligaw pa lang gani ko. Gang na yung tawag sa Hindi kuwa. kay siyempre, do kilala ta naman ikaw. Isa pa, malay ko, malay nilang lahat, o di ba? Bagay. Pero pwede ba ko mabisita dito sa inyong balay? Ah. Gusto ko lang makita na imong utod nga. Ang bali mo, brusko. Ang bali mo, isog. Di ko mahadlok sa imong utod.
Hindi ka pa bala gusto nga makita ko ikaw, kag makita mo man ko, ha? Okay na ko. Pero, Mahikap mo ko, mahikap taman ka. Nga dito pagit sa balay, ha? abo ni gusto na ko sa imo ba, kay biskin di pa ta mag-boyfriend. Mm. Pahikapon ako dahil nimo. Up, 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 up. Dira ka lang anay kutob. Sa ilong ka lang anay kutob, ba? Bawal, bawal. Sige, sige, okay lang, okay Bitaw lang. gang. Ngano wala man ka duty pero dala nimo imong batuta pa. Ako ni proteksyon ni kay kabalo ka damo man nga aking sa mga diri kay kato mga nadak. Ay, Ako tuod dati. ka. Dapat preparado mi. Nga every time na imbasig magsugo kalit mabigla lami. Sa At least bagay. preparado ni mong batuta. Sa bagay. Oh, proteksyonan ta ka. Mas maayo ka na nga dala mo ng imong nga batuta. Nga man. Basi ko pwede, batuta ko, be. Joke lang gang. Ikaw ba? Magalit si kuya. Alam mo na, stricto si kuya. Kumusugot lang na imong kuya. Anong di ko ta ka batutaon gud? Bitaw, wala man siguro problema nga manligaw ka sa akon, pero akon man ang good na nalikawan ka nga kabalo ka nga daan si kuya ko. Siya ang pinakaisog diri kag Balaw ko man na. pinakabagsik pa. Pero kung matubang ko na imong kuya, Pati mga idok kag kuring na siya, nagakunol mo. Pagkaisog abi si kuya. pero kung matubang ko na imong kuya, wala kudog di imong kuya sa kuha. Basi ko ni istorya lang na malagang kay tungod nga nagapalakas ka sa akon gang haw. Ang kaisog sa kuya nimo, Mm. kahadlok lang na sa kuha. Ote, desidido ka ba lang nga mamasyat ito sa balay? Unyang gabi. Ha? Unyang gabi. Tigapi naman subo. Ang gabi na di. Masi pwede buwas Buwas sa aga. Sirom-sirom pa bala. Tama-tama, dalaan ako sa Drive Max Coffee. Pwede. Magkape mindua. Pakita na ko sa iya nga na ako kuyaw. Basta maglagaw ka tito, kanang imong batuta. Baidon mo ha? Ha? Ako ling kwan. Baidon mo na. I-metal polish pa na ako ni. Bisag lihaan mo lang na. Sige, buwas sa aga. Ate, sige ka. Atoon ta ka. Sige. Kao ba ni mong kuya? Oo. Ha? Oh. Sige. Buy ang batuta na ko. Sorry. Kaya, pasensya na nabit-bit ko. Basta kung pwede ko nihulamon, pang tabog ko lang sa ayam. Di kay kailangan pang itawan ng kapitan. Sige. Nakalista man ko na. Sige. Kita ni mong serial number, ana? Hindi mo kapag dulon. Idulon ta ka. Basta sagwa lang, hindi lang magpakita kay kuya. Hindi, sakay na dali sa Sige kong bike. na. Ha? Sakay na dali sa kong bike. Di din ako masakay. Tapos may tapaludo. Gusto ni mo di ka sa tapaludo. Inaya lang kay basi mawigit ako. Kuanda, basi may guma ka higti ako, bi. Dali lang kung di ka Mas gusto. mayo ng sigarudo. Hindi, para sigurado ta, dili ka dira sa tapaludo. Kita ni mo ng basket sa tabangan. Oo. O, dira ka sakay. Ay, sakit man nada. Sakit man Kita ni mo nada. na, tanawa, may seatbelt pa na. Oh. Hindi lang ako dira. Gusto ko nga, ikaw nag-drive sa bike. Matibong lang ako sa imo. Hindi ko kaya sa imo. Sige lang ba? Kayo. Sige lang, wala. Gigi. Sige na. Kambiyahan na bala primera. Good morning! Ako ang palangga nga utod. Nanay. Dali lang. Marag na ako'y napansin kanina. Ano man ya? Guwapa na kuya. Grabe ang imong make-up. Unyang imuhang lips. Kabalaya Pula ka ayo. Do wala ka pa bala na sanay sa akong balaya Anong Kabalo kang daan niya. Anong meron? Mas maayo ka subong niya nga. Ipabalo ko na sa imo ya nga. May magbisita diri karon sa akon niya may mga luyag. Unsa ko no? Kabalo ka nga daan niya nga since birth na wala gid ako di ba ka uyab. Dali lang. Gusto ko man balaya nga ma-experience nga may uyab ako. Pila na ba'y edad ni mo? 23 siya. Ang tod karon niya wala gid siya. Ami, ang gusto na ko nga mag-eskwela kag tarong, ha?
gusto bala Ang niya. gusto na ko nga, ara ka sa tadlong nga dalan. Tadlong man Kung kuya. pwede, di lang anay ka ng uyab-uyab. Ya. 23 anyos Mahangyo na ko bala nimo. kuya. Mangyo ko nimo, ami. Ako ya, mangyo man ko sa imo ya, di ba ya? Sang ikaw nag-uyab-uyab ya. Gipasugtan taman ka. Pero okay ra. sinula- Kay lalaki ako pero ikaw, babae Oo ikaw. ya, babae ako ya, pero kinahanglan ko man na iya nga. May inspirasyon ako sa adlaw-adlaw, sa akon nga pag-eskwela. Balaya nga, may gadulong sa akon, bisag bisikleta lang na iya nga, isa lang kabilog ligid. At least balaganahan man ko mag-eskwela, balaya. Sige. Sino ba kining lalaki nga akong Kilala mo siya. Ah, Kilala si- mo siya. Sino siya? Nag-aobra sa barangay. Kapitan! Hindi ya. Ang upod sa kapitan. Nagupot sa kapitan. Kagawad. Hindi ya. Lapit na dira iya. Kagawad. Okay. Barangay Treasurer. Hindi gyapon niya. Tao ba to? Tao saya pero mukhang unggoy. Kuan niya, Malaki ang katawan. oo ya, malaki ang katawan pero maliit ang kuan. Tingin sa salamin niya, tingin sa salamin. Tingin sa salamin. Yung mukha niya ya is kamo-kamo. Kamo-kamo. Oo. Kamo-kamo nilito kamo. Hindi ya, parang magkamukha kamo ya. Si Kuan pala ya, Sino ba ka na? Si Fred. Si... Pakiliwat? Si Alfredo ya. Si Alfredo! Oo. Katong chairman kaga leader sa tanan bala nga mga tanod niya. Sa bagay taas na bala ang posisyon niya subong niya. Ano na nga Oo, posisyon sang niya? una niya nagaposisyon sa sang 68 ya subong niya sa 71 ang posisyon niya. Mao ba? Oo. Sa iyang mga posisyon, ano ang pinakapaborito ni mo? Ang paborito ko nga posisyon niya is 45. Nga 45. Oo, kay gusto ko ya katong medyo D4. D4 gamay, tapos side pocket dayon ya. Murag bilyar. Kanaya, oo, ganahan magud sa mobiliar ya, di ba ya? murag na ilanok to. Dali lang ya. Murag mauna kin. Siya na siguro ya. Ayo. Fredo! Ami. Ay, abi ko gani si Chip Kanakan. Nasi Chip ka na ka to sa tumoy man to, nagkumusta sila ni Brother GC? Ay, oo. Sa bagay, ginawa ko na sila kaya murag na sila yung relasyon ko duwa. Sulod lang, Fred. Wala inasang lock. Sige, tulak ko lang. Itulak mo lang. Itulak mo pa. Sige. Liwat tabi, itulak mo pa. Ganahan ko ka na ba? Si Juan Galea, si Alfredo. Mayong aga. Fred, Sir, kilala mo mayong naman si aga, Kuya, sir. di ba? Mayong aga, Alfredo. Pungko, anay ka mo. Salamat kayo. Dali lang ha, bakiton ko anay atong nilupa ko nga saging basi ko na batok na. Istorya anay ka mo Salamat. na ha. Mayong aga kanimo, Alfredo. Gabi na. Pasensya, gabi na gani ko na. Mayong gabi kanimo, Alfredo. Kini nga gabi ho na. Ako mangayog katahuran kanimo. Kay ako ang kuya ni Ami. Balang ko man, sir. Mayong gabi ni mo, sir. Nako'y Drive Max Coffee para sa imo, sir. Uy, kalami ni ini. Muna akong pinakapaborito ang Drive Max Coffee. Kini ang akong ginainom Fred? sa aga. Dala mo ang ipadala ko sa imo? Di na to, mi. Try Max Coffee pala. Hindi pagatagi si Kuya kay way tagamiton karon. Ay, mi, wala problema na, mi. Kaya pa man, mi.
Naka-hardball ko. Mo ba? Basi may isa ka pa da kay nahutdan kog magic sarap basi pwede tayo ibubod. Ay, wala na, may. Naubos na yata ko na yung kuya ni mo. Bawal naman bawion ni. Basig mga akig ni. Oti sige sige Dong, salamat aning Drive Max Coffee. Ako nalipay. Bangod kay, ikaw, isa ka mabuot nga tao. Gitagaan ko ni mong regalo, biskay layo pa ang Pasko. Kining Drive Max Coffee, makahatag ka na kong kalipay. By the way, sa imo nga, mga gitanyag ka na ako na nalipay ko. Pero, prangkahon na takadaan. Kung ang tuyo nimo sa pagkadto diri pagbisita sa akong manghon nga si Amis, ang pagpangaluyaga, subong palang daan, prangkahon ko na ikaw nga, hindi gid ako magpasugot. Pero, sir, wala man siguro problema, sir, kung mangluyag ko sa imong manghod kay tuod man nga akong ginabatsyag para saya. Wala ko'y labot kung tuod magkana o dili. Pero hambalon ta nakadaan nga, dili ko gusto kanimo. Pero sir, tuod mo ko nga, wala ko himuon nga, dili maayo para sa imong manghod, sir. Biskin pa nga wala ka himuon. Basta, ang akong gusto, paiskwelahon ko ang akong utod. Og, dira pa siya, magnumbyo-numbyo ko nga makatapos na siya sa pag-eskwela. Kay kabalo ba ka nga ang pag-eskwela? Mao'y makahatag og maayong buwas damlag para sa ako ang manghod. Sir, balang ko ba na, sir, may mga pangarap ka para sa mga manghod. Pero, sir, tagal akong tsansa, sir. Dong, Alfredo, balang ko man ang ginabatsyag ni mo. Pero, ang balong tanakadaan nga subong pa lang, dili ko gusto para ikaw ang mahimo nga boyfriend sa akong manghod nga si Ame. Og, dili ko gusto nga tungod nimo maputol ang pangandoy sa akong kabataan. Asa kong uto di ay si Ame. Ha? Og, pwede ka na makalagad. Pero, sir, wala na yung pero-pero. Ha? Kabalo ka sa akong batasan. Huwag mo akong subukan. Pag sinabi kong stop, stop ka talaga. Kasi pag sinuway mo yung gusto ko, alam mo na yung puntahan mo. It's either mabalhin ang imong birthday o ipadidiis ta ka. Ha? Ano? Ha? Magdesisyon ka na ngayon. Pag sabi kong wag mong gawin yan, wag mo talagang gawin yan. Sige sir, pwede mananghel lang sa ako kay Ame. Okay, wala problema na. Alfred. May- Nga ko risong ka. Abi na kong Kaya kaya. imo itsura hindi man na yan do aslom imo itsura. Yaman baho si kuya. Abi na kong kaya na ko imong kuya. Yaman. Di makaya. Sigurado ko ay kakapasano. Pero, maning kamot niya po ko, maligawan niya punta ka. Sige lang. Hindi ka magkabalaka kay bisan hindi magsugot si kuya pero lakas ka man sa akon. Sige lang. Ako na lang mag-istorya sa iyo. Abi ko gani isog ka man kay ambal mo katuan mo si kuya. Biyo gani, okay lang sa'yo. Yan naman ano gitaya ya sa imo. Ba niya sa kuhay, ano daw, balhin ng birthday lagi na ako. Ay. Amo gani na ambal ko sa imo nga hindi ka gani magdali-dali kay grabe nga daan na si kuya. Kag isa pa hambal mo ikaw lang may pinakadako batuta diri sa aton purok. Te, Bigyan na ako. kita mo ang batuta ni kuya, di ba? Mas dako pa sa imo. Sige, mabalik lang ko sunod adlaw. Sige, sige. Basta keep in touch ha. Sige, sige. Bye, May. Okay na.
Ang ano? Hindi ka magkaon? Ay, di na lang, balay na lang. Hindi kini. Hindi ka sinio. Ah, dako ba sa hiwaan? Bibi, bibi. Kung hindi mo pag bring home ni, base mapanos ni, nugon lang. Bibi, patanabi? Oh, oh. Anong naman mani? Siyempre na, mani kay kuan man na peanut brittle man na. Bibi, pwede ko mo tilaw? Dali lang. Ah? Pwede ko mo tilaw? Pwede. Bibi, tilaw. Pwede mo gani na simutan? Simut, bibi? Bibi, bibi. Ang bango-bango ng Diba? mani. Ano ning gusto mo daluning coated o salted? Gusto na ko ng salted kay medyo parat-parat. Basta ha, sunod mo balik kag makapasa ka na sa akon. Pakaon ko na gitong mani nga may panit para sa iyo. Sinanlagod. Sige, sige. Nami to ko mahumutumot pa. Ganahan ko, ana. Ganahan ko. Maparat-parat. O, sige na, sige na. Ano maparat? Maparat-parat. Ang mani? Oo. Sige man. Di ba? Putang ko lang niya, balot ko lang na salted ka coated eh. Balot ko lang Hindi ikaw. pag-isagol na, hindi pag-isagol. Sige na pala. Wala pa akong pagkaon, uya-uya ka. Kung makakaon ka gani, matsawala ka na ito, hiya. Ah, Bye-bye. bye-bye. Balik-balik lang. Balik-balik sa mani? Hindi. Kung makapasa ka na kay kuya, kag isa pa, malay mo ba si sunod mo nga balik? Okay na si kuya. Panikamutan ako na. Bye-bye. Yan. Oy, Ami! Ano ginimo mo kay Alfred man? Ami. Ya, ginimo mo ya daw ako lang nanggidlang na huya-ya ba? Ami. Dapat yan iya. Suporta rin mabala ko sa amo na ang ginatawag ya. Ami. Ako ya, gusto ko man nga magkauyap ko ya. Ami. Gusto mo Kabalo abi. na magkasako ay. Gusto mo abi ya kay Giambalanta na ka, di ba? ikaw lang gusto pero may patundan kuya. Ako ya may balatyagon man kuya mo. Giambalanta na Ako ka. ya, gapitik mingaw man kuya. Kailangan ko manaya. Kay tungod ya talaga ko kag isa pa ya. Bis na magkauyap kuya ya. Hindi ko matsiguro pagpabayan diri ang obligasyon sa malaya pa. Bis na walang tagapangabuhi ya. Pero kaya ko man nagyapon ya ang pag-eskwela kag paguyab-uyab ya. Pero di ko gusto, Ami. Di ko gusto kasi Alfredo ang imuhang may mong uyab. Kabalo na ba ka ng mga tanon? Ha? Ya. Biskin ko. Biskin gabi, bisig lahi na ang ilang rondahan. Di ba? Ya. Mapasalig ko sa imo ya. Hindi tanan nga tanod ya. Amo na ya. Pero di ko gusto. Dali ya bala pasugtan mo man kuya. Di ko gusto. Paano na lang na ya? Paano na lang niya kay si Alfredo? Ang nagapanligaw pa malang si Alfredo sa akon pa. Bala ko man na. Kung tani ya, intindiyon mo man kuya. Gusto ko man nga magkauyab ya. Ito gani ya, sang nagkauyab ka 3 kapilog, ipasugtan talang ka. Pero, Ami, palanggata ka, di ta ka gusto, nga masakitan. Ya. Ambot ko malipay ni si nanay kag si tatay sa ginimo mo sa Malipay, akon. malipay na sila. Balana na nila. Kay protektahan ta ka. Hindi Diba? iya, hindi sa tanan nga panahon kag tinion niya. Amo nang himuon mo sa akon niya. Pero giprotektahan ta ka, Ami. Kay siyempre ya, ako ya, may kinahanglan ko man na iya. Sige lang ya. Bisan malain ang pot ko sa imo ya, siguro ya. Para manis sa akon kaiwan. Tama. Tama ka na. Kung tani, Tama ka. kung tani ya,
magabot man ba lang panahon kag tion niya nga pagsugtan mo na ko magkuyab-uyab ya? Pag-abot sa panahon. Sige ya, sige, sige. Mo ba? Fred, Masundon kinini mo imong kuya? oo. Isa pa. Si nanay, si tatay, wala na kang... Si kuya ko na lang nagagiya sa akon kung ano ang tama kag hindi. Siguro, kung makahulat ka, ara ka man lang siguro ta. Pero gusto na ko nga maging kita. Oo, gusto ko man nga mangin kita, pero ano taman abi na kay balabag si kuya sa relasyon ta. Hindi gid sa gusto sa imo. Hindi gid sa gusto sa imo, Fred. Kung tani, Fred, maintindihan mo lang ko, Fred. Hindi ka magkamalaka, Fred. Ang ning mani nga niloto ko, Fred, ginatigana ko hindi para sa imo. Tandaan mo lang gid, Fred. Tandaan mo lang gid. Nakaon mo naman ang salted kag coated ko nga man eh. Hindi ka makabalaka. I-preserve ko gining binanlag nga man eh para sa imo. Kung tani, Fred, maintindihan mo man ko. Intindihan ay lang, tadua ba lang? Pero paano ko na? Sino man lang abi magintindihan ay kundi kita-kita man lang. Pero gusto ta ka ami. Fred, Ano, gusto taman ka ba? Ano ko na nanin batuta? Win that ass back like a Fred, Ano ko na nanin batuta? bisan ako gani anon ko maning mani. Siguro sa karon, Fred, kining batuta mo pwede mo managuro ipagnos pader pa. Hindi ka makabalaka kung kita agad. Naglaing ginang buot ko sa kuya ni mo. Sige lang bala, Naglaing Fred. ginang buot. Subong intindihan ang anay si kuya kay kapalo kang gadaan si kuya. Grabe gid ang pag-alaga yan sa akon. Di ko gin manawan. Di ko gin manawan. Fred, dawatan na lang. Dawatan na lang. May ibilin ako sa imo para Ano ka na? kung sa din ka man makakanto kag kung sino man imo padayon ang tila ka adlaw. Ano ka na? Ipasimot ko lang sa imo ang mani. Pasensya ka na. Medyo mahumot-umot na gindamuan ko abing ahos. Ang binalana. Para na ako remembrance. Kundin ka man makakanto, Fred. Kabay pa nga hindi mo gikumalibatay. Ang hambal niya ang siya ni De La Peña. Kahapon ko no itlog, subong manina naman. Inga na, manggod na. Sige na, Ami. Sige na. Fred, Sige na. baguta magbulagay. Pagunita ko sa batuta mo, be. Basi ko pwede, Fred. Bunali ko kadali para malimtan ko man. Bago ka Bunali ko kadali, babe. Para magbugtaw man ako nga hindi gid gusto si kuya para sa akin. Hindi ko nahimuon. Pero bago ka mula ka. Fred, maluoy ka, pustaki na. Win that ass back like a boom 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 boom. Bago ka mula ka. Fred,
Ano pa kinaulat mo? Isda kinati, ila lang ako, hindi lang pagpatala. Hindi na. Hindi ko na imo. Fred, babay na. Babay na. Babay na. Magron ka mo din eh. Sige, Brad. Tsaka Ikaw, alerto ka na, Subong. Sige, Drico. Direkta. Direkta sa may kalikwan. Basta, Kalisin ko. pag magka-positive ka ron ng aton nga biyahe, kabalo ka gadani, init subong nga aton nga purok diri. Tama Dapat gid. hindi ka mo magtulog-tulog ha. Tama gid ka. Ikaw, Fred, dira ka, Fred, ha? Sige ka. Kung ano karon pindot ka dayon, Sige, tawagan mo dayon ko, ha? Si Brantasyo. Din si Brantasyo. Dira lang sa sakwan na... Ikaw, Brad, din ka, Brad. Dili lang siguro ko, Brad. Sa ko, Brad. Dili lang ko sa atong outpost. Sige, sige, Walay ha? mo bantay din. Dapat alerto kita, ha? Sige. Bali ang target, siguro, Fred, kilala mo naman yun. Di ko mo nakilala. Paano mo nga hindi nangin kilala? Ni kay... Di ba mo ning utod sa itong ginaligawan mo? Panonta ko. Ang listahan ta. Ang listahan ta ha. Siya ang number 1 sa atong nga listahan. Oo. Siya ang may pinakamadamo kag pinakadako nga utang diri sa aton. Kag isa pa may bati-bati ko no ning nagapalusot ini siya sa nga hindi maayo. Ha? Ang damay. Kuya man ini. Oo, kuya yan man eh. ini amin eh. Oo. Amo na ganing siguro Fred. Sige. Sige ha. Sige. Dapat kung kinahanglan na magdalagan, dalagan. Okay. Sige. Ready. Sige na. At the count of 3. Let's get ready to rumble. Sige. 1, 2, 3. Power Ranger! Dari na. Kamang. Inday lang. Dari, Brad. Dari. Kamang, Brad. Dari. Ara na. Kana na, Brad. Takma na, Brad. Bawal magulag. Bawal maghulag. Kinahanglan may katungod ikaw sa paghipos. May katungod ikaw sa pagkuha sa imong abogado para Ano kini? pagbato mo ng imong katungod, ha? Ano kini? Dali lang, busali ang baba. Busali ang baba. Butangan ko yung baba. Na! Matugay kagitamon na subaybayan. Dakpan kagita. Sige. Positive. Positive, good. Sige. Positive. Dala na, Brad. Ay, salod doon na sa sako. Duwin na, ha? Dugay ka na namang ginapangita. Ikaw gali ang nagapalusot sa mga hindi maayo dire sa aton nga purok. Mga Brad. Inapagalain nyo lang gid ang aton nga purok dire. Kabalo mo. Nguya lang kamo. Kabalo mo. Pwede ba? Sige ha, dire na ko. Mag-istorya sa Alfredo, dire ka nay. Sige, Brad. Ako bahala ni Brad. Basta hindi pagbuyi ha ang kamot nakapusas ha. Ako'y bahala, Brad. Alfredo. Ikaw, day. Ikaw, day, yung mga nagabuhat sa mga kabulustogan diri sa Tumpurok. Alfredo. Maluoy ka na ako, doy. Maluoy ka na ako. Di ba ikaw man to,
ikaw man to nga nagapaligaw sa ako ang utod nga si Ami. Kung pwede, tanggalan ng pusas na ko. Ha? Kung tagaan ko ni mo tsansa nga gawas. Sugtan ta ka nga mangligaw sa ko nga utod nga si Ami. Sir, gitrabaho lang namo niya mong trabaho. Bangod kay nakalapas ka sa mga balaod no diri sa ato ang purok. Kailangan ka namong kailangan ka namong ipriso. Pero pwede ba na to ni istoryahan? Di ba? Sugtan ta ka. Hambalon ko si Ami nga sugton ka niya para ikaw maging nobyo niya. Amo lang nakadali. Pero sir, dili na nakadali, sir. Dili ni pwede mong ginahimo. Ara na si Ami. Ami. Dali lang. Ami. Manghod ko. Alfredo, ano ini? Ami. Nasakpan na mo imong kuya. Buat mo sing ganon. Nakita na mo imong kuya. Siya mismo. Buat mo sing ganon. Buat mo sing ganon, ikaw nagdakop. Ako nakadakop sa imong kuya. Kauban na nga mo. Ikaw nagdakop kay kuya. Tampaon ko ikaw. Nga, gidakop mo si kuya. Nga, gidakop mo si kuya. Basta Nagitampa ko ni mo, Ami. gitampa ko ikaw kay tungod kuya ko na, kuya ko. Pero nakabuhat og salang imong kuya. Wala ka sang ebidensya. Wala ka sang ebidensya nga siya Anong wala? mo. Anong wala? Areo. Amo ni mga ebidensya sa imong kuya. Oy. Di ba? Di ba nagatuwad pa lang na siya? Hindi ka na ako, Manghod ko, hindi ako. Bala mo naman ako, di ba? Wala ko, gahimog mga butang nga makapadaot. Alfredo nga, ginimo mo ini sa kuya ko man. Wala kita sang pinagsamahan ba? Ami, gidakop ko ang imong kuya, bangod kay nakasala siya. May gihimo sa dili maayo. May ginimbay, bisan pa may ginimo siya nga kita, wala kita pinagsamahan na. Bisan sa ako na lang bala. Ami, Bisan sa ako na lang bala tani, kundi tani gipalampas mo lang ini. pero di ni pwede na. Kung tani ginwardingan mo Nakabuhat og lang. mali ang imong kuya. Kung tani ginwardingan mo lang. Droga ang iyang ginapalusot. Ano ba na? Oo. Oo, droga. Tapos ang balon mo ko, pabayaan ko lang ang kuya mo. Kabalo ka nga, huwag nagadaan kami sa ginikanan. Wala na si nanay, wala na si tatay. Pero nakabuhat og mali ang kuya nimo. Kailangan siyang managot. Duwa na lang kami ni kuya. Duwa na lang kami ni kuya. Ami. Tapos mo mali. Ami, wala na ko'y mahimo. Siguro ginhimo mo ini. Alfred, siguro ginhimo mo ini kitungod gibasted ta ka. Kagagisa ko siguro karasod si kuya. Si kuya. Gintakop mo tungod si kuya balambang sa relasyon ta. Di ba? Di ba mo na ang rason mo? Di ba mo na ang rason mo? Gusto mo magtimalos? Tungod kay... Magtimalos? Ano mo timalos? Bisan hindi ka pa magsugid. Nagtimalos ikaw. Nagtimalos ikaw kay tungod Hindi ka. wala mo ako na angkot. Hindi ka na matuod. Matuod ina, matuod ina. Mali kaya mo ginaisip. Kay umpisa sa busted ko ikaw. Wala ka na nagabugno sa akon. Wala Di na ko. ba ambal ko sa imo bisan hindi kita keep in touch lang bala. Keep in touch lang bala. Pero ano na tabo? Umpisa nga pagbulag na ton kag wala ko ikaw ginsagot. Nagbago ka na. Nagbago ka na. Ami. Wala ko ni ginihimo bangod kay wala ko ni mo gisugot kag babag si kuya sa taba relasyon. Ginihimo ko ni Hindi ka na bangod kay dili ko gusto. hindi ka na Nga ang imong kuya. Ha? Ang imong kuya hindi ka na magbutik sa akon. makahatag og perwisyo sa ato ang lugar. Ginaprotektahan ko ang atong lugar ang mga kabata. Ay, pero why mo pala di paminsar nga duwa na lang kami ka pangabuhi isang magulang ko.
Pero dili ko gusto. Ano pa wala ang pagkulang ko sa imo? Kulang pa bala ang pagpatilaw ko sa imo sang mani? Sugay ako. Tungod kay wala ko lang patilaw sa imo ang binanlag nga mani. Naghambog ka na. Alfred, kung tadi giniisip mo lang may pamilya man siya. May utod. Pero wala na kami nanay, wala naman kami tatnay. Alfred, Wala na kami mahimo. mano na lang ako sini. Wala na kami mahimo. Pinalang desisyon. Nadakpan ginamo siya. Nga siya gid mismo. Sige. Ano, sige. Kung amo sina. Kag wala naman ako sang may mahimo. Sige. Pero tandaan mo. Ah, Tandaan mo sa tubtob subong. ano? Hindi tanan nga tiniun sa imo. Sige. Magabalikit ang karma para sa imo. Tandaan mo, ina. Tandaan mo, ina. Ami, Yeah. gimo ko lang ang trabaho ko, Ami. Ipos. Hindi ko na ikaw historyaon. Talk to my lawyer. Ari di ang Ami. balon mo yaw. Ami, pabuhat og pamagin para makagawas ako. Wala kita sa kwarta. Wala sa kita sa kwarta. Ami, Bisanan ko pagbaligya ka mga mani binanlag. Hindi gid ya. Ami, sagutan na lang. Bisan Sagutan na si sagutan ko sa Alfred. yaway man sa may mahimo ya. Wala sa may mahimo. Ami, buligi ako, Ami. Why kay nahimo ang mani? Bulilyaso pa. Pandamay nga mani. Sa bagay, Hmm. kung nakasala, ato bangon Tama. yan ay. May punto man si, Oo, Brad? Si Alfred. Alfred, ginahimo mo lang ni Yan. Alfred ang iyang obligasyon. Trabaho. Karon na bulyaso ang utod mo yan, ibasol mo yan sa imo nga nagapangligaw ko si Yan. Naka-move on na si Alfred. wala ka imo nagapaminsar nga kung nagsige pa si kuya mo pila pa ang kabuhi nga maguba niya. Tanawa di ba? Mao na. Amo nang hambal ko. Sige lang, Alfredo. At least gitrabaho nimo. Correct. Ang imuhang trabaho. Oo. Trabaho lang walang personalan. Yan. Dapat pagbayaran ni kuya ni Ami ang gihimo niya. Eh, kung wala pa to nasakpan, Brad, sigurado damo pa to mabulilyaso to. Kaga ikaw man ami kabay pa nga mangin leksyon man ni sa imo ami ka once makasala ang imo kuya ato patubang sa kuya mo kay sala yan na eh. Na, Hindi mo na pagtabon-tabunan. tama. Sige. Salamat, Alfredo, sa pag-share sa imo ang sumpon. Dili sa tungkol sa kung imo ang live drama po siyempre ang mga dili dramatista pero mo drama. Oy! Inyong Papa J. Ang leader sa mga tanaw na trabot tanon boy Sa nonoy. 95.7 Brigada News FM. Tama no.